Dugay-dugay na nang gihatag, namatay na. Huwag yung bugawa, santo na rin. Apil siya drama na nagbiban. Siya may kinadaghanag role diha. Ang iyang role, puros N ang katapusan. Siya may mudahan papil sa leading man. Siya may mudahan papil sa amahan. Siya may mudahan papil sa apuhan. Siya may mudahan papil sa kawatan. Siya sa tulisan. Why siguro kauban is katulis, dino'y tiban. Nagsuwat sa di siyang drama. Kung dramati mo ng drama sa alas 3, kadlawon pero mga tog, madana. Kaya naminaw ka na, kadura mga way tugpa-tugpa. Siya kasuwat na. Ang title na, Singot sa Lubos. Siya may leading man, siya may gadahan papel ni Kigwa. Ang iyang apelido, Kigol. May gala, sugato na ito sa basin, pakpak, sabaw. Si Mr. Kigwa, Kigol. Dera, play, kipaila na Sulti na kay mula ka para masoy tibon mo ito ba sa karkar tabunog sulti na rin. Ay kala, maunin si Gilly Dilmar. Ha? Guwapo. Magkatawa, gwapo. Pagutong ba na yan? Guwapo. Guwapo gihapong. Huwag kaso nun, may asawa, gawat. Uli sa ito daw. Pasinina dito. Asa na muling, nagawatan din mo. Salamat sa tagulyat. Ang atong kapitan niya, atong kapitan. Pedro Sibian. Ikaw sa kanil, Elmer Sibiano eh. Sa mga Mga Sibian. volunteer ba kanil sila? Yung mga konsyales sa itong barangay. Tanang mga konsyales, Tanan. sekretarya, ang atong treasurera, Kana, mga labi na. PHW, tanan, mga barangay tanong, tanan, tanang mga RMG nga niya karon din, thank you kayo. Sa mga driver sa Balabal, salamat. Sa mga nananggot, thank you. Tanang mga nag-ihaw. Tanang mga nangaon. Sulti na, Fred. Sulti ko, mga awat, bra. Ha? Kuya, tutugap ko ikaw gulyat. Mga higala, masuya mo din sa gulyat ako. Masuya. Suya ang kuha mo niyan eh. Ang ako tayo magpaila ni gulyat, higala. Kaya ako ko itigpaila ni nila, kaya ako ko higala, dako magkukograde. Grado, grado. Kaya mga bata, islang na kayo basta magkatugag Marika. Marika. Mga bayo mga behana guys. Ano nandako ka grado? Dito ko mag-iskulyas Marika. Kulya. Oh, dito ko magka-graduate. Pila ka katoy sa Amerika? Dugay lagay. Pila? Mga 1, 2, 3, 4, mga pabyar. 5 years. 5 years. Mga yun yung matijitihan ka. Baka ito ka Amerika, islang na kayo pabyar. Kaya. May pagkatano natin yung asawa, tinood na dahil. Ila ka ba? Gikas, buyag rin. Gikas, Amerika pre, dito ko Japan. Japan. Pila ka katoy Japan? Pag yan, 1, 2, 3, 4, mga pabyar. Sige na papier. Hoy, yung buruhan papier. Ano may pabyar dito? Gikas, Japan, dito ko China. Pabier di ba ka China? Kasi pagtunin mo na ko, pabyar ba na ko? Pila ka katoy China? Di na pabyar. Pila mo day? 4th year. Graduate to day ka. Dugay ka sa Amerika, may kang English. Makato ka Amerika, may kami English. Ito ka Japan, may kami na po. China, may kami English. Di pagkutano tiga. O China English to beginning. Termos. Natirmos ko tao na. Gusto mo suna na termos? To beginning. Hola! Hindi ako China po nang to beginning. Takore. Usa mo China is to beginning. Binukal. Wa makanto mo na siya, pre. Patang kanto na dito. Kami si Goliath may dugay sa Japan. tinood na. Nakanto mo Japan do ha? Hola! Di ikaw mo, di ka dapat Japan. Una sa Tokyo, Sabi nga na muna sa Tokyo. Kyoto. Mahiga lagi, balila Tokyo niya, Kyoto. May gala, ihas kayo. Wakatong Japan. May gala, nga dito sa Japan, ang mga lugar dito, ang mga ngaan sa lugar dito, ilarang Rambolon. Rambolon. Una sa Tokyo, Kyoto. Kyoto. Sinigliko ni mo gamay, ang ngaan sa ng lugar, Tokoy. Tokoy. Huwag mabalik-balik. O Toyok. Nila, Ano ka katulong? Sawa na ba, pre? Pre, Bon. O sabay, sintiaan dito sa Tokyo, Tokoy. Toyo. Dito sa Kyoto, pre, ang sunod niya dito, basta doon na ito, hinapuna. Wala na dito, hinapon. Di ba, bitaw na? Kung sa mga panalitan to, may hinapon. Sa silang emperor, Okay. Hirohito. Di ka na sinutian ba? Basta doon na ito, ilang bitsin, Ajinomoto. Uy, bitsin mo na. O basta na ito, hinapuna. Imong buhok, hinapon kayo na. Ano man eh? Ay, dahan kay Koto. Basta doon ito, hinapon din na. Hinapon. Kaniyang na, hinapon din na. Nga naman. Makatubang, mura impacto. Magtakilid.
murag multo. Kas kumok, buto. Ako ba, doon ito, hinapon. Hinaponas ko to. O sa ba hinapon na ng gwapo? Ako to. Wala! Kung sa po na ng batik naon, noy. Siya to. Kung sa ina po na ng mga putot, noy. Kamo to. Pero kami, pre, wami magdugay sa Kyoto. Dito yung minadugay sa Yokohama, Japan. Yokohama. Sa Yokohama, lain po sinutihan nila. Kay San po nila, ha? San. Na ang katapusan doon nagyusan. Oy, ingo si board. To, nya ano man na? Oh, parehas nga ni mo, gili. Ah. Ini kanto ni mo Japan, ang tawag sa po ni mo ko, ana, girisan. Ha? Parehas ko na mga uyog kay, ni mo, I love you very much, Siday. Ang ina po na, watashi wa ana taga kay si Mansusan. Ha? I miss you so much, Siday. Ano tayo ni ay tayo-san? May gabi niya day, kung bawasan, nakasapot ka day, wakar na isan. Mga una ta day, taksan. Basta rin san. Pre, butang nga naman ni Aksan. Basta lisan, hinap ko na ihas. Udesan hinapon. Oo. O sa may hinapon na ng mais. Maisan. Maisan. Mga maisan! Maganda ka, maisan. Maisan. Basta rin san. Mayabas! Bayabasan. Sa hinapon na ng relo. Urasan. Kana plato. Panaksan. Sa hinapon na ng dagat. Punasan. Kana maligo sa dagat. Aulungsan. Kana mga bata magdodasdas. Aligsan. Kana mga asawa naglihip silang bana. Ilisan. Pero mga bana naglihip sa asawa. Puspusan. Kaning mga babae nga dugon. O gilapsan. Kana mga tao hapit na mamatay. Tiwasan. Di ko man mo kiwa. Aulimsan. Ano imo maglipsan? Katapusan. Way gala, way batasan. Ako, lagi ka. Hinapon. Oh, ngata sa ta. Di way gala kadiyot lang no. Kay kini ko among drama basta magdrama gali ni. Ah. Labi na gyud sa radyo ako jud pipiro mo awit. Gi-request ko kapitan kaniya. Gerekwis ka. Oh, sunod ko niya gadang awit ko nung nga binisaya. May gala, ato na ni pagkatahon, kay dili sa pangambog na champion po ni siya atong pizza 14 Pebrero. Valentine's Day, siya man ni champion dito sa Mandawi. Battle of Champion, siya man ni champion. Pito sila contestant, gipatay niyang unom. Ito pa kay kapito. Pero gipadaan ni siya sa Amerika, may gala, giapila ng salida nga American Idol. Natuhara silang contestant, sikat ra gyud taon. Ang iyang kontra amang. Ito pa ka bungi ta ka. Awit na Ay, binisaya. Noy, niyang nyo day sikap, Noy. Nga di na sa takunong kanta ng mga binuang, Noy. Ano yan? Ang atong mga kanta, kanang sa kunong mga tinarong. Kaya ang mga bata, kuno, pre, wa makadungog ang mga kanta kaniadtong panahon. Ano yan? Ang ilan nadunggan karon mga binuang na. Binuang na. Kay gano ni mga kanta karon og sa unang panahon. Karon, pre, ang mga kanta, tulo ka buwan, maluma na yun, di ba? Luma na. Dili pre. Di pa rin sa unang panahon, ang mga kanta sa unang panahon. Hanggang karon ay, giawit ka po. Iawit ka po. Sa mga atong kanta nga, matag nila. Ako dili angay. Ano na? Kanang mo ni mga kanta. Why ka matayo? Karon iniguri mo sa radyo noy, ang imo madungog nga kanta, kanang baboy wala og gipilmi ko nagkalibanga. O kanang kanta nga, kun wanay baboy sa inyong silong, wala nay bukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong aligid. May sikat kayo sa una noy. Ang sikat kayo sa una kato, pamilawan igalaw ang katawan, di ba? Sa una mga bata ko sayaw din na. Wala. Karon wala gyud gitukar. Ana. Board pre. Ah. Kini ihas man ni siya. Oh. Kanang pamilya kuyaw kay na. Ay ginagkakanta karon sige na. Wala. Wala. Wala kadungo ka ng mga bata na. Kanang pamilya wala na. Kay binuangan. Wala pre. Wala na pa. Wala. Wala pa ko taong wa naman. Kanang pamilya. Wala lagi. Pamilya. Wala. Bikataha ko no. Ano ba? Dahil sayaw ha. Pamilya. Oh, larga. Ay kala dahil sayaw di ko no pamilya. Pamilawang may babaeng kawatan. Pamila to, misulod sa akong kwarto. Pamila 3, mihigdas akong katre. Pamila 4, ikuot akong kurol. Mihigit, bituan, abi na ko gabat. Nakita ang puwa, abi ko galbakuha. Pagsibot ko bahong diluha. Siya na ba yung pinuwa nga na?
Luang ko ta. Si Miko PJ, ang atong umaabot nga gobernador, may katudlo na ko ato. Ay, katudlo. Dili mo na, siya na ba yung pinunga na? Ay mo kalimot si Miko PJ ha, may atong butara na pag gobernador taon na. Tumutong ka kulit. Padayon dyan, padayon. Padayo jod. Padayon, Diyos. Sige. Sige, Diyos. Ah. Pero aminin mo, siya na ba yung nagpinunga na, pre? Sila lang pinong. Mga disco mo na nga. Disco? Ay, napay diskoro nila ni no? Ang naugo na pakpak niya, tudlo-tudlo niya, isa-isa din kami. Ako sa tiil. Pin. Oh. Mga nagkanta na, pakpak, tututun niya, isa-isa sting. Kung ano na yung kanang kanta lang, I wanna nobody but you. Pak, pak, pak. Oh. Binali ko ato, satu. Ano kanta lang? Kung ikaw no money, pass mo. Pak, pak, pak. Kung ikaw no money, lagbog mo. Ang manarin. Kao sa kukmo. Napay kanta ka sikat ka niya, katong lo. Ako na, oh. Lo. Wana gid eh. Wana, lo. Ay, nakamagin na sa ato. Binuang mo kay. Binuang. Binuang, binuang. Oh. Binuang na? Wala, binuang ko na. Binuang, binuang. Binuang na. Binuang. Binuang na. Wala! Binuang ba? Taon na to? Binuang. Sige. May babay na ligo, diha sa pa ng grupo. Dito skile, luyos pa to, sige lang la. Muda. Suya mo na siya. Masoya, masoya. Ay, awit eh. Masoya, pre. Ada kasi na awit ini. Ada. Oh. Oh. Sige. Awit pre. Hala. Kata dia. Mabili ba, pre? Ay, mo sawa, gawat na. Wait lang usa, wait lang. Bawa ko na ko. Paminawak. Paminawa ko diyan, paminawa. Patay, sige mo katawa, di mo motor na itiba na. Ah. Siya may dito lang na. Tasambo. Panta ka kway tayo, liksabot mo daw. Too much love will kill you. Akan na. May ka na, pagpaka na to, sigilir mo, siya ngawit, si Tomas, iiwas kutsilyo. Saya anak mo. Too much love will kill you. O, si Tomas, iiwas kutsilyo. Abi ni siya na ako rin mo patay ni mo. Eh, Suya gid. masoya, masoya. I'm just the pieces of the man I used to be. Kinindot ba? Too many villages are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Ano taday, kaya kira. Oh, Uyari mo si Guillermo, kawatan o kaldiro. Iyang ipon nagyelo, ay walay panipilyo. Uyari mo si Guillermo, palahubog kaayo. Uyari mo si Guillermo. ano nihilak pa ka? Ano nihilak ka? Imo gito pa na ko tingay sakit kayo. Alibang di mangilo. Hello, sa pre. Iya na ba? Iya kanta na ba? Mga karaan kay Karaan, tumat sa wilkilyo sa una mo na. Ah. Ang sikat terus mga batan-on kay bawo kag unsa? Kanang Sitiban maluluy o. Pusong bato. Pusong Pero bato. Sitiban pusong mamon. Pusong mamon. Ikaw, pusong kumo. Puso. Ayaw na, kay kanang sikat ro nila, mga nang pusong bato, buto. Pusong bato. Puso. Kita ko na O kanang, pero kini ako pusong bato pre, mao ni siya ikanta sa lalaki nga naminyog lalaki. Adi ay. Nailan na ba nga bayot iyang naminyuan. Saban. Sabi niya babae kay sexy man kayo niya pag pangasawa niya bayot ko din. Dali ka sana, pre. Oh, Ah, puro sa laki. Oh. Daw laki. Oh. Okay. Sa dihang nakailang ka, kalipay ko daw ay sama. Lawas mo pagkaporma, dughan mo hastang
nagpitok-pitok. Kaysa akong paghigap nimo, naikapan akong dili mao. Itlog mong lagong murag bato. Ikaw gulyat no? Ang tanong kabuang naagyot nimo. Maanaw sa kanimo. Pagtarong gud. Angayog mataro. Bayaw tarong ka. Ako nakagibayaw nga to sa impirno. Pre. Mabilib ba sa pre? Disco number. Disco number! Disco number! Hindi na, di rin mo iko, mani mo tingog tungod siguro mga bukid-bukid no? Niko. Boy ko gyud. Oh. Ah, Disco number. Disco number! disco number! Niko salamat. Bawin tingo pre, iko mo tingo pre. Iko kasanan, di rin isos kong baba. Disco number. Disco number. Disco ligi. Siyempre, wala tingog ni iko, lagi tungod siguro sa ato mga bagong Ay, mga pagbuhat bukid. ka. Oh. Oo na nga, mo iko. Kaya nga to siguro. Usamat nalitan. Kanang lanog ba? Parang Lanog. kusod ka ng langob. Tingog ka, halo. Di ba mo ano na? Ah. Nanias, lulo. Uy, sila lula. Unsa mo na sila, la. Nakita ilang habol mo. Mana iko? Ibukas ko mo. Ano si iko? Lanog ba? Banda-banda. Lalo ka kamo ka to. Ang tingo pre. Titistingan ko nun ako. Oh. Mga tanawan mo ha. Ano ka to ko? Ikaw lagi. Ako! Ikaw! Ako sa ikaw! Pagsiyagit ni mo niya, ito ba magkasbahin ka, ako, nabanda man, sumbalik di ikaw. Nakakarin ako. Banda. Nabanda man ha. Oh. Bobo! Pisot! Pang! Ikaw! Papupat! Pisot! Ay, mabali na eh, pre! Mabali. Mabali! Ay, mahimo! Balihon! Balihon! Ako pisok! Ako piso. Patuloy, pre! Ayaw kasuko ko, di ba kana, igo kay kanang kanta runoy, nga giribay sa mga batanon, no? Kanang kanta nga WhatsApp, igo kay kana. What's up ako mo kanta na? Hindi na ikay kanta, para na ni mo. Thank you. Oh, what's up? Para mo. La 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 60 anyos na siyang aron, iyang armas pisot lang gihapon. Ay, siya na konsumisyon. Kay matutpas doktor nga iyang gidul, walay gunting kuno nga musukol. Ay, kay mura namang tungol. Teka ba? Lihat. Pordo, nagul bugar ka. May mo nagbawi ni Guliat. Usa pa pawian ang iyo sa pisot ko. Mabawi lang. Ibaw niya ka gulyat ka nangita ko sa tiguang na. Ang gusto na siya nga mabawi na background. Dili lang bawi. Background ka, aron mabawi. Dili ko background, lagot ko. Aron, gusto mo nang mabawi. Imong background pre ana roman ko. Ako na lang po. Yung bawi na. Uy. Ayaw sa kusmuray mo na. Smile. May mong galikag ko, smile po ka. Smile kamay. Ko. Akin niyo. Smile, pre. Di mo nga, bro, di mo nga. Ayun na, ipakita imong ngipon. Ah. Ay, ano nga, may ulos kang kalabiran ni Huey. Smile, pre. Pero smile. Sige. Sila ko. Kana, bawi na na, pre. Ako si Francisco, misakay ako og barko. Nangayo kong singko, kay magpatuloy na ako. Tuloy na ka, tuloy na ka. Tuloy na. Nalipay na kay nakaturjak na ako. Naglagot sa kay nasiraman ko. Mabawi, pre, mabawi. Bukan ka ka
ka ba tayo awit? Kanta-kanta na, pre. Ay, sige. Ano na to ba? Ikaw mas kulyat ka lang kitang awit ko nung itong kanta ni mo ganyan. Sige na to. Matod nila. Way Immortal. kamatayon. Tinuod na. Pero way kamatayon maka. Di ang awit nga way kamatayon. Pre, namatay na pre. Pre. Hoy, pre, namatay na pre. Pre, namatay na pre. Namatay na pre. Namatay na oy. Hagbay na namatay 1991, namatay na una. Ang title na anak, di ba? Ang ipainungga na ng anak ni Freddy Aguilar niya, bugiro man siga dikadiki dunggab namatay. Awit magulat way kamatayon. Naabutan is tibuok kalibutan sa asa ka mga tanan ni mga singir, mga tao dire. Di ba? Kana anak pre. Abot na sa... Tibuok kalibutan. Mo ba? Oy, naabutan na sa Japan. Japan. Naabutan na sa China. Chile. Naabutan na sa Germany. Germany. Germany, nabutan na sa Big Hill. Si Big Lee. Bugho. Naabutan na sa Kimi. Sorry, Kimi. Kumo. Binuang na kuda. Naabutan na kulyat sa America. America. Okay? Oh. Sa San Fernando. Kanya karon gipabalik si Freddy Aguilar mahigala gipabalik kulyat pre. Balik, pre. Balik. Tungod na ng anak. Mo ba? Gibalik ni Freddy Aguilar ang tibok kalibutan dito sa Amerika. Dito sa Amerika? Pero giusab na niya ang timing. Pag-iusap niya. Ang anak yan na ng Iraq. Oh, may mo rin Hirap. hirap ang anak tayo. Dirap. Iraq. Mo ba? Pag-abot ni Freddy Aguilar karon bago to sa Amerika. In Amerikano. Ladies and gentlemen, once again from the Philippines, Freddy Aguilar, anak, rock number. Pagkanta ni Freddy Aguilar, rock naman ang anak. Pagkadungog si Amerikano, kaging. Kaki Amerikano? Kaging Amerikano. Ano sa Amerikano? Ano yun? Ngano? Ay, kaking sige daw na yun. Kaging lagi. Ay, paminaw sa ang mga Amerikano, di na ka mga binisaya. Na binisaya kang ano. Oh, tingo siguro sila. Why? Tingali, pre. Why? Ay, binisaya man ako. Binisaya ko lang na, kaya niyanta sa ato. Oh, why? Di ay, di ano. Lagi, kaging lagi sila. Kaki. Binaw nga. Pre. Kami li Amerikano, pre. Nakanta Kamay mo. pa, kami si Tibot background mo, kami li. Wa man ni background, wa man ni background kay Rock rap. pa na, rock. Na, gini background. Sa muka ninyo eh. Kami li Amerikano. Alala, parang dali, mahingala. Sila Amerikano, background sila. Background eh. Atakas mo na Amerikano. Ha? Ang kanto to, luksong eh. Ay lang, nayo na nung Amerikano ka sa Lida Willow, mga unano. Eh, may raglo na kayo na. Sige, mahingala, parang dali. Background, tibang gulyat. Anak, rock, number. Sino background mo? Wala mo, dara na. Mo yung kuwan, ngano? Amerikano man, why? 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 May panal na. Round the Philippines, Freddy Aguilar, rock, number, background, tibang gulyat. Why? Lagi mo background. Wala, ina. Lagi rock, lagi ni. Rock, number, Freddy Aguilar, anak. Why? Kini rock ni, rock. Rock ni. Background. Rock, number, Freddy Aguilar, anak. Why? Rock, lagi ni. Ang sama ka, ay, hindi mo. Kung saan yung background na mo? Saan mo din? Why, lagi mo rock pa ni inyo na isakit. Sakit. Rock pa ni. Sakit, why, duwan mo. Sakit. Why? Sakit pa. Why? Rock, lagi ni. Sakit pa. Sakit pa. Sakit pa. Saan mo na mo? Kapoy mo eh. Oy, pre, gulyat. Rock dali na. Basta rock dali ng kanta. Inyo background, muro mong buwang. Buwang? Muro mong buwang. Tanawin ko na ito, eh. Saan mo? Kaya na mabuha ka. Sakit po. Ready, why, pre? Why? Sige pa. Why? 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 Kana, tulo na itong buwang. Takda ka na. Wala mo pe. Kailangan mo tayo sa wala. Rock number, regular background, Tiban Gulyat, anak, rock number. Why? Why? Pagsilang ka sa barong ito, nagtuwang pagulang mo. Ang kamay nila yung ilaw. Narayak tatay mo. Ay, malakan kukuin. Binabastan pati pagsinggol mo. Wait lang na! Amoy bakanta na yung pas-pas. Lain kayo paminaw, bakit sila ka? Ano ito? Upo na may rock pa to. Sa padayan na ng rapoy. Bago ba na? Ay, bakato-katalo. Bago pa sa niya. Kana. Okay. Napay bagos, anak, pre. Supod hoy mo. Bud, saan bago pa sa anak? Apo. Pre,
Sige, natiguan na ko ni kalibutan. Wadyo ko kanungkat ang apo. Dugay naman ang anak, pinangapo na. Oo na niya. Asa mo ko na ko kanungkat ang apo? Ah, lagi. Wali ka kita na TV, di ba? Kana mga salida sa TV, inikuha ni mo, doon na yung mga komersyal, ha? Di ba, ang usa sa komersyal, no, kanang sibong na baro, na balitok-balitok. Nya, takos-takos na ice cream. Ningo din sa sibong na baro siya. Di ba, birthday mo kahapon? Thank you. May regalo ako sa'yo. Kanta rin siya. It's one in one, happy kamatayan. It's one in one, happy, happy si mong kamatayan. Ano ni mo Ay, balita? bago pas anak, pre. Anak, Apo. bago pa sa anak, apo. Sumanda sa Apo Hiking. Pag mo pa sa anak ko sa Ito lakita na ito. ito na rin, oy. Batang-bata ka pa. Kana. Oh, bata pa kay. Apo na ko. Oh, may gala, bago pa ko sa anak. Batang-bata ka pa. Batang-bata ka pa. Isa may mo kataan eh. Ako lang ni. Asa ni mo pahinungod? Para ni mo. Para Oh, nimo. thank you, pre. Para nimo. Bunyat. Gala, batang-bata ka pa. Para Batang-bata ko ka na pa. ako. Okay. Bago pa sa anak. Bago pas anak. Thank you, para na ko. Para nimo. Batang bata ka pa, nangasawa ka na, nanganak ako sana po na, og lima unong na. Tunganas dosina. Ang imong asawa, puti nang dauta, kay ikaw, sige lang, biradang bisan si Mana Santa. Walang iluya-luya, puti mong hamula. Ganyan. Yan talaga ang buhay. Ang iring o iro mag-away. Ang imong asawa naglagot. Kay ikaw kagiron og lupot. So, mo na tuloy. Tiba lang ka lang. Tiba lang ka lang. Kaya ko na rin kanta. Tinarong ta, serious ta. O saan ikawit, ganun akong kalintan sa tibok na kong kinabuhi. Para kaninyong tanan din sa bugo. Kadyo No? Dear board, Vice Gov. Oh. Ngano ingon magkadili nimo kalimtan be? Ngano man? Awit kini pre akong nga di ka kalintan kani atong dato pako. Nga. Lagi ni ka pagkadato kaniya to. Wa ko mo agi ni hapit gyud ko. Apa da bodoy?